Sa panaghugpong sa mga batid sa produksyon sa drama sa kahanginan, namugna kining sukilanon. Mahulang buhay nato karon. Ang minatay o kahadlok sa kantauhan nga nakasaksi niining daw dili katuho ang panghitabo ug makalilisa nga talan-awon sa kalangitan. Nagituo mo na ang timainhan nga nakaduol na gayud ang katapusan sa kalibutan. Ang RMN Drama, mga hastausab sa pagdalit kaninyo ning pinalahi nga sukilanon. Tungod sa maong hitabo, nagkainit ug mas nagkainit na karon ang tensyon tali sa duha ka labing gamhanang mga nasod, ang Russia ug Amerika, nga gikabalakan nga mamahimong hinungdan nga muulbo ang ikatulong gubat sa kalibutan. Hangtod ning kumura sa padayon nga rescue and retrieval operations, mas nakadaghan ang hikaplagang patay human may kusog-puso ang pinakakusog nga bagyo ug human masinati sa miaging mga adlaw ang labing makusog nga lino nga sukad-basukan. Wa pa masinati sa kalibutan. Gipadayag, Kapitulo 13, Tudling 16 ngadto sa 18. Ipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang mga tao, inila o dili inila, dato o kabus, ulipon o dili ulipon diha sa tuon nilang kamot o agtang. Way makapamalit o makapamaligya gawas niya itong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo. Sa labtonon kini, ang maalam makasabot sa kahulugan sa numero sa mananap. Ang numero ni ini, 666. Kung tinuod nga mahal sa Diyos ang iyang katawan, Father Nestor, nga nung mitugot man siya nga mao kini ang may tabo ug atong nagatan. Tungod sa nagkagrabi ng kasalanan sa katawan, Rami, sa pagkamasinupakon sa kasuguan, ug suwa pag-ila sa Diyos nga labing gamhanan, apan dili na kini katingadan, kay gipadayag na kiningdaan sa atong Ginoong Hesukristo, kang San Juan Evangelista, libuan na katuig, gikan sa kasaysayan. Ang gipadayag. Ang gipadayag. Ang ayan bang kadlukan ang umaabot. Unsa kaligon ang mong pagtuo o pagsalig sa labing gamhanan o buhi na Diyos. Dili ba kinimatay di mahilo ka pa sa naisulat ng daan o umaabot pang magkalilisang na mahitabo sa kalibutan. Ang gipadayag! Gimugna alang sa kalingawan, uban ang pamasin nga maghatag og pagtulutan, apan dili aron paghatag og kahadlok sa katawan. Sa panuwat sa ubos ninyong igsuon, Glenn Pino. Direksyon, Dino Birungan Eliseo. Spinner, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Garing. Technician, Lloyd Gabiana. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Unsa pa nga atong estado sa kinabuhi ning kalibutan. Bisan unsa pa man ang atong binuhatan, tumong o katuyuan, walay malilong nining tanan. Kay nakita man kini sa Dios nga labing gamhanan. Ug karon, ani ang laing sumpay na atong sugilanon sa kahanginan. Ang gipadayag. Unsay mong ikasulti nining gingon nga conspiracy theory, ma'am? Unsay mong una ba nini? Is it a work of fiction? Or aduna kini kamaturan? Come on, son. Ma'am, what's wrong? Son, wait. Are you okay? Huh? Unsay...
Baton sa, ma'am. My God. Di ba rin mo makuha na imong giingon, ha? Kasing imong kita mo. Sa internet. Sa World Wide Web. Right? Yes, ma'am. At first, I thought it's something like, shall we say, just an entertainment. But all through sa akong gihimo ug dugang pag-research, I found out that it's more than a fiction, but it really happened. A reality. Kung mao, nalakip kas mga tao, nagdahan ni ini. And that nalimot ka, nga not all information on the net, or the web, shall we say, may be not just a work of fiction, nor just an entertainment, but to mislead. Ang kategorika niyong makonsider na ito kinisama silang ingon nga fake news. Based sa akong pagpasabot about fake news, ma'am, sa kasagaran akong madunggan nga mao ang magsigi og tagawtaw ini, more sablay katong nag-una o naghimo ini. What? Yes, ma'am. But mao kanay akong pagsabot. Pero lain-lain ang matagtaw o gunahuna og panabot. Kung sa'yo magibasihan nga nakaingon ko man, ana, haram? Simple. Particularly sa politika. Sa politika, kung ang usa ka parte ang maygo sa istorya, sayo na kay nila ang pag-ingon nga fake news. Kasi sa Tagalog pa, istoryang barbero. Pero kung dapig kanila ug makadaot sa ilang mga kaatbang, tawgo na nila kinig issue. Ug ingon na ang kahugaw sa politika nga gitawag nila og the devil's game. Sad. Taas na kay nga ito pa nagsulti. O daghan pa kong atimanon rin sa kauluhan. Ba't usari ako ikatubang nimo sa imong pangutana? Tabahin sa gingon mong conspiracy theories na ayaw nagtuhui. Kaysa magkausap pa inunta ka, ha? Dili tanan nga mga information nga imong makuha sa internet, World Wide Web, tinuod. Ikanaghanan ininap, dili tinuod. Kay gihimo kini aron mamislead ang tao. From truth to big lie. O hangtod karon, all these things may bisan usang na pamatutan, wa ug wa jud. Sorry, sir. Managlahi ang nauna ni Mama Hilary ug Father Nestor. Kalabot sa na-search sa internet. Base sa mga panghitabo karon, ilabi na sa mga misinformations nga mikataptiya sa wave. May igong rason nga nung nga nakaingon si Mami, dili tinuod ang tanan nga kong gisulti niya. Ug kabahin usab ni Father Nestor. Although indirect ang iyang pamahayag ug opinion labot nini. Pero sa akong pagsabot, kumbinsido ko nga mituo siya nga aduna gi mga punto nga ingon nini. Anihas din sa result sa search nga kong gihimo. Nga may nagkalain-laing grupo ang involved sa sakop nini. Mga dagkong politiko sa nagkalain-laing dagkong mga nasod sa kalibutan. Mga negosyante nga may kontrolar sa banking system ug ekonomiya sa kalibutan. Nga kung usay buot nilang dagan sa business ug market, ilang mahimo. Ug nalakip pa niini ang big pharma nga God. No. Unsa kini katinuod? Unsa ba nabuot mo isulti na kuhan? Dili di siya angin nasultihan ko ini. Rami, Awa, waan. Wa. may gitago ka ba na kuhan? Magtugang na kini siyang kagol o kalipog.
Gisulti ka? Di ba may buot ang isulti na ako? Ha? Kon, kining... may tungod kini sa tong anak Sheila, ni JR. Hindi. Ni JR. Oh, Ram, kapit ang upat ka buwan ng milabay. Human mamising ang eroplano nga kanigisakyan nila ni JR. Ug sa tanang pasahero nga hangtod karon missing usab. Ug sud sa maong diretso gilugar. hagon sa gusto nang isulti na ako. Sheila, kan. Panahon na tingali nga Ngaon sa. akong nanuna ug na gitimbang-timbang. Nagtaas ng tingali kaayo ang tulog ka buwan sa atong pagpinaabot. Nga mabalik pa kanatos, JR. Ug sa may buot di mong ipasabot. Di kayo natingali nga mumumbuong ta. Ug dawaton na lang ang kamatuoran nga wala gid si JR. Ug nga dili na gid siya mabalik pa No. kanato. Dili na mahimo, Ram. Dili ko madawat ka. Dili na mabalik ka sa JR. Dili gyud. Mga ikog dispensa ni mo, Father Nestor. Nga ikaw ang gihimo kong outlet sa akong mga problema ug sa mga butang nga di na ko masulti ni Sheila. Ayaw ka naghuna-huna, Ram. Idili maayo nga wa kay outlet or kasultihan sa imong mga problema. Labi na kung personal kayo. Ug na ang angay mo untang sayra ni ini, dili makadawat kung unsang kamatuoran. Salamat, Father. Og uso pa, sa sitwasyon karon ni Sheila, ng imong asawa, disturbing alang niya kining mga butanga kung imo pa kining ipaabot kaniya. Ug ato masayod kung unsay mamahimo niyang reaksyon kung sayran mo siya ning ini. Oh, Father. Managlahi mo og pagsabot og pagtuo si Mami Hilary. Kalabot sa kong isgutan nimo about sa mga manipulation sa mga panghitabo karon sa kalibutan. Pero sa akong paminaw, kung mabasa ni Mami Hilary ang tanan nga akong nabasa og nakita, ang mga rason nga nung kumbinsido ko nga dul kini sa katinuran. Tingali sama na ko, dako og posibilidad nga makumbinser sa siya. Dili na kumuhatag pa sa akong kuminto bahin ni anak Rami. But, doon na lang ko i-remind nimo o ginaot nga imo kining hangpon. Kung sa'yo mo pasabot, Father. Daghan kapag mga butang nga wahi sayre, Ram. Din, angay kausab nga magamping. Father Nestor. Kung sa'yo, Sabda kining akong isulti nimo. Ayaw pugsa ang pagtugkad sa kamatuoran. Kung dili tugod sa panahon, nga dili gid nimo masayran kung unsa ang matuod nga hinungdan sa pagka-missing sa eroplano nga giluwanan sa mga pasahero nga missing hangtod karon. Uban sa inyong anak ni Sheila nga mao si JR. Kay kung kabahin kini silang plano, wa ka pa masayod kung unsa ang risgo nga imo karong gidulngan dining butang nga imo karong gisudlan. Father. Maong samtang dili pa uwahi ang tanan, Ram. Ayaw nagtinguhaa nga masayran mo pa ang hinungdan ining tanan. Ayaw na ipadayon kung unsa karon ang imong nasugdan. Iwa ka masayod kung kinsa ang umaabot mong kaaway nga imo niya nga tubangon. Kung ang mga tao ba nga naglibot ka nimo o sila mismo nasakop ra usab sa kaugalingon mong banay o pamilya. Usa. Ayaw
Ayaw na ipadayon kung unsa ang karon nga imong nasugdan. Kay wa ka masayod kung kinsa ang umaabot mong kaaway nga imong niya nga tumamon. Ang mga tao ba nga naglibot kanimo o sila mismo nga sakop raw usab sa kaugalingon mong panay o pamilya. Di lang sa tumong nga katagan o katinawan o hustisya ang pagkawal, GR. Tungod sa kipanulti ni Father Nestor, nga dungakan na hinuon ang akong kaikag, nga sayron ang kinatibuk-an nining tanan. Si Gio ka, kung sa kakon, pakisayran ako siya labot nining tanan. Oh, may nanawag ka. Si Gio. Oh, may gamitin siya. Hello, General Gio Marudo, sir. Ikaw gid engineer Ram? May kay nanawag ka, Gio. Timing yung kayo. Naguduhan ako nimo. Huwag kang magpalibak. Oh, mao ba? Libak ko niyo tako nimo. Huwag yun mawa ng imong kasiyaw na. Bitaw Ram. Ganun ako na magkalako. Gimingaw ka na ako. Lain ang mong ipasabot, ha? Bitaw, Gio. Seriously. May tuyo ginunta ko nimo, pero nahuna-huna na ako. Nga mas mayo unta kung magkasulti kita. Kanang sa personal yun. Mao ba? So timing sab kaayo. Ni ako karon sa Cebu. Really? Labaw pa sarili niyo, Rami. Ang engineer niya ay. Taon sa laban. Ano man na garon? Kuan, niya ako sa akong ihem. Yun nun ah. Ikaw, ha? Wapag yun ay kamuundang ka ng imong sideline, ha? May bawaan ka ni misis. Nahibaw kung dili mahibaw si Mrs. Iniram. Kaya kung mahibaw siya, lagi ko'y lang ipasangilan. Ikaw rin yun. Yabag. Bitaw, pagkita na. Istoryahan na to ng buot ni mong pag-isultihan ako. Kaya may mahinong sa bigong tuyo ni mo. Lakip na nini ang kabahin sa pagka-missing datong aeroplano nga gisakyan ni GR o sa mga pasahero nga hantod karon missing usab. Mga kasama at tangi ang lain pa mga sumpay ni pinalahi ug labing bag-ong sugilanon sa kaanginan. Ang Gipadayag. Sinulat ni Glenn Pino. Direksyon, Inday Bambina. Music and Effects, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Bangis Garing. Recording Engineer, Lloyd Gabiana. Hangtod sa sunod ngayon gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Tatak RMN.